Kaya nga ako ni Bao Andre, Ay. ningon man si Christ nga, Referensya, excuse me. Unsa nga referensya? Ito ba, isulti ba sa speaker ganina nga, ang Dili, tinuod ayaw, nga. ayaw nagsimang. Kung kami may unsa Hindi pala referensya. si Mangoy, sa Bible na nato. Unsa nga referensya kung ipangayo sa imo? Ang pangutana po, kita po nagkuha na ng mga Ayaw sa references. pangutana, dili tubagog pangutana. Unsa nga referensya, tugani ko. Kaya ako, ihatag mo kunin mo referensya, dugangan na tuglain. Monay gingos kinadman sa logic pa, he who alleges the burden of proof. Balihon sa pangutana. Di man ka mauyon ni Katoliko, simbahan Katoliko, gitukod ni Kristo, di may mulalis ana. Pero pangutanon ka nako. Ug dili si Kristo nagtukod, kinsang tawhana, unya paghatag og referensya nga dagko. Kay ninyong kag dili ni madawat ang international encyclopedia, pwede ba ka authoritative ba ni? Pwede ka makihas ko na. Ug ingno na nimo nga di na tinuod. Ikihagas publisher na. Kay standard ba ni? Muna ako ba nimo mag-research lang sa ta. Nya unya ra ta mo balik diri og kumpleto ng referensya ba. Kay magsige lang kag ingon makatsila. Mura taga-tigmo ani. Ayaw isipa nga gilisod-lisod ka. Nalipay ko na kay reaksyon kay aron maklaro ba. Ako dre, dili po kumusupak sa imong kinuhaan. Pero nga ako lang gibasihan ang Biblia. Biblia O, lagi. Bible alone, wala na lain. Kay wala man po ito giingon dito nga. Sige. Wala baya. Sa Bible baya, giingon nga, wala maka-reference. Kaya lagi ito Ang may Bible raya kuha, kana ra, period. Bible alone. Biblia lagi yun. Sa to pa, ang di mabasa sa Biblia, di tinuod. Ititled sila dito, pero Di, ako po na sa iyo magaganina, Bible alone. Sa to pa, ang narig sa Biblia mo yatong dawaton. Uli mabasa ni tinuod. Mo tana ko nimo ay simang ha, ikaduha na niya, utangan pagkakusa. Bible alone naman ka. Di ba sa Mateo 28:20, 19:20 ang Ginoo nagsugo sa mga apostoles mamunyag. Naman sa Mateo 28:19-20. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ako po tanan nimo, asa man mabasa sa Biblia unsaon pagbunyag? katong sa ngalan niya, katong ginyo nga, Unsaon? nga, kita nag-unang pabautismo di ay, mao to'y akong gikuanan nga gibunyagan. Kay ang bunyagan gani, makasabot Siyempre, na nga tawo, dili ang gamay. Diba? Ang dako nga tawo. Natay palisi ani, ang pangutana mo gud how unsaon. Ilubong sa tubig unsaon man, litukon daan ang pulong o itusmaw daan o usaman simultaneous asa man ang basa sa Biblia. Ibalik. Primero gibautismo si Christ, si Lagi. Pedro ang nagbautismo. Di ali ka na amo yak mong gituhuan. Iyo Kung magagaling lahi po kayo gituhuan, mga po na. Ang ako Dili. si Christ, Dili. nga baoy nag-una nga nagpabautismo ni Pedro. Karoon Mao ako na po, ang tanan. correct bautismo, baptism Ako po pala na nako. unsaon. Bautismo Unsaon. sa tubig. Mao lagi. Itusmaw sa tubig unsaman litukon daan ang pulong before itusmaw o itusmaw daan Naapan na mga question, Dre. Naapan na yung mga question. Mo gani, Bible alone nag-aasa man ang basa sa Biblia, Ang maka- otherwise ang nung bunyag invalid. Kato din, naiiwan siya nga, Pedro, siya, di ba, gibautismoan siya. Asa Ano, man ang basa sa gibasihan Biblia? na. Asa Naabaya man ang na, basa? nakalimot lang ko, pero naanatong, kinsa may nagbautismo di ay ni Christ primero. Nagsugo kis Kristo nga ingon pagbunyag. Mao na, Na- bautismo man. Marag nun sugitor it does not follow kay wa jud ko kabasa ana ba. Dili. So, sunod ako butan na kay Bible alone naman ka. Kanus ama na compile ang Biblia, asa man ang basa sa Biblia. San Juan dili si San Juan po. Dere ra kay ato maklaro ba. Sa nuwan di ay nagbautismo. Paminaw sa asa man mabasa sa Biblia, kanus ana compile ang Biblia. Nakalimot ako sa kwandre, pero naana, Ngay mabasa, kanus ana compile naana sa Bible. ang baragwa gina. Kaya lahi man ninyo matutulog Bible. Dili. Man, Asa mabasa sa Biblia nga gikas Genesis, Exodus, Leviticus, mabasa nga na-compile sila. kung gusto gyud ka nga gibautismoan ni San Juan si Christ, tagaan ta ugma. Why problema na katuod man kuna. Bangko. Sige, namas ako na lay mutugan. Mateo 3:16-17. Asa man ni mabasa sa Biblia nga nagtudlo og Ginoo ingon niya pagbunyag. Le, naman ni Mateo 3:16. Mama na imong gisulti. Siya man gud ang ideal. O lagi atong tanawon. So klaro kay there is Bible, wa magsugo ang Ginoo mag-ingon nga nganion pagbunyag. Nagsugo ang Ginoo mamunyag.
Pero wagi magsugo ang Ginoo, ingonion pagbunyag, buan usag tubig, lungsan ba kaha, nalito ko ng pulong wa. Muna mutana ko nimo asa mabasa sa Biblia. Kalimot ko din Ah. lagi. So ay sunod ka ng Siya makay. mubalik ka sunod ka ng with ebidensya kay ano man kini ato ako public catechism mo guni. Anya, maglisod man kayo magtagna ta ba? Dili magtagda-tagdaan. Pero Mao gani. Murag kuan lang ba nga nakani ko dahil naminaw ko nimo. Oh. Pero mangita kag diferensya, Oh. kalimot ko kalimot. Dadaan nga diri ha. Oh. Kalimot na. Dadaan nga diri na sunod ako pautana ka di ba ka muuyon sa Katoliko, ikatulo na ni. Muuyon ka nga ang simbahan gitukod ni Kristo dili mahanaw. Dili. Karon namatay mas Pedro, kinsa may gibinla si Abi? Kinsa may gibinla si Abi? Ang mga sumusunod niya. Kinsa lagi? Kinsa gali ngalas tao? Sa una mga apostoles, Wala. mga followers niya. Atong imo niya nga. Anyway, prosita glay po tanak. Salamat kay Nay. I like down at salamat ni nga ni participate ka. So mo na atong klarohon anak kong buti pasabot niya. Tinuod niyang Ginoo nagtukod og simbahan. Nga kini simbahan na adunay mga kinaiyahan. No? Unas tanan si Pedro nga moy gibinla siya bis Ginoo matong pag-isaaran gali ning simbahan na nga bisan ang gangaan sa impierno dili makabuntog. Sa to pa bisan ang kamatayon kayo man. Ang Ginoo may mag-uban. Nas Mateo 28:20 ingon ang Ginoo ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nga namatay namang mga apostoles. Sa to pa dunay mga sumusunod. Ug sa buhat 20:28 ang mga sumusunod sa mga apostoles ang mga obispo. Iklaro kay na mabitaw na nga kung dunay musupak nga dili ang simbahang Katoliko ako pautana kinsa man di ay. Nga ikaduha si Pedro may gibinla siya bis Ginoo. Nga namatay na mas Pedro. Kinsa may musunod ni Pedro? Kay kung makita na to na kinsa gibinla ni Yabi ni Pedro, mailahan na to ng simbahan na kinsa na o unsa na. Ito ang mga Yabi. Oh. Mo na dako kay assignment na ninyo ha. Kay sa amo mga Katoliko, ang mga Santo Papa man ang mga sumusunod ni Pedro. Kung di mo mudawat ana, di may mamugos ninyo kay inyo man na. Pero tubag sad ni. Kung dili man ang mga Santo Papa, kinsa man gibinlan ni Pedro siya bi. Kung di mo katubag ana, utangan pa mo. Oh, kaya doon na may giyon, he who alleges the burden of proof. Kinsa gali itong dili mo dawat sa pahimatuod nga imong ipadangat. Baliha pa utana. Oh, di man ka mudawat niya, di man sila mudawat niya ang Santo Papa, mga Santo Papa sa Roma gibinlan sa Pedro ni sumusunod ni Pedro. So atong balihon pagpahutana og dili ang mga Santo Papa kinsa man gibinlan ni Pedro. Oh, og makatug-an mo maslabing maayo kay aron makoreksyonan ni. Pero dili gali mo makatug-an, magpabiling balido ni among ipahimatuod. Mo na sakto nga tinor sa pangatarungan. Ha? Kay ngano man lisod man og magpatak kanang bungat unya watay ebidensya. So, ako ni sum up panawagan nato sa tumang igsoong dili Katoliko with due respect ninyo wa may miingon nga kamo baka kami Tinoo dili. Ang punto nato dinhi is ingon ani ako isa mari ang gidiskurso ni Kuya Tito ganina. Ngang simbahan nga gitukod sa Ginoo ang iyang kinaiyahan makaplagan diha sa Katoliko nga simbahan. Unsa man ning mga kinaiyahan na? Pangingon ni Kristo ngadto kang Pedro, ug ikaw Pedro, no? Ibabaw ni bato pagatukuron ko ang akong simbahan. Sa to pa usa ka simbahan. Nga si Kristo ginagtukod. Nya ningon pag yung Ginoo, igahatag ko kanimo ang mga yawi. Ug unsa imong hubaran dinhi sa yuta pagahubaran sa langit. Ug unsa imong idili dinhi sa yuta idili sa langit. Unya naa man sa Biblia. Naa man sa Isaias 22, 21, 22. Nga katong piyalan ug hatagan sa Yahweh mahimong pangulo. Unya matud pa kini nga Yahweh nagpasabot og gahom ug otoridad. Sa ato pa kining simbahana kay matud pa ni Jesus dili mabuntog bisan ang gangaan sa kamatayon magpadayon ning simbahana. Sumo ni kinaiyahan sa simbahan mapadayonon. Ha? Mapadayonon ni nga simbahan.
Now, kung ito atong tanawon ning iyang kinaiyahan sa simbahan, kaming mga Katoliko, pwede mi mo claim nga makaplagan man na sa amo. Kamo pong dili Katoliko, musubay unta pud mo. Nga timpa kining yawi nga gibinlan ni Pedro, sa tupa mapadayonon man, sa tupa indefectibility ang simbahan. Mapadayonon hangtod sa hangtod, ganingom nang Ginoo, ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo 28:20. Mohimo pud mo evaluation. Ha? Kung maka-presentar ba mo putay nga gikan sa inyong pangulo karon at present, balik sumpay ngadto ni Pedro o ka sa mga apostoles. Kung makasumpay mo ana, tug-ani mi kay aron muhilom pud mi, mupasalamat din ninyo nga salamat nga imo ming itureksyonan. Nga salamat ni nga dunay giday simbahan nga gitukod sa Jerusalem, usas mga apostoles ang sumusunod nga naa diha sa imong simbahan. Oh. Kana kung makadugtong mo. Kay namas Biblia sa Roma 10:15, di ka kawali kung dili ka gipadala. Mao magani ang mga tinun-an ni Kristo gitawag og apostoles kay pinadalaman kisay kapadala si Jesus. Namas sa Lucas 10:16. Ha? Ang mudawat kanako, ang mudawat kaninyo midawat kanako, ang nagpatalinghog ninyo nagpatalinghog nako. Sa tupadunay apostolic succession. Gikan sa mga apostoles hangtod karon nya paatras. Ha? Kay aron masubay na to. Mano gitawag og apostolic succession. Otherwise, putol-putol. Yan yung mga Ginoo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ubanan niya ang simbahan. Sa tupang simbahan si Ginoo wa mahanaw. Ang nahanaw diha kadto rang nagdumala kay mga matay mo to. Pero doon na may mga sumusunod. So kaming Katoliko, baliko nako, mingon mi nga kini nga mga kinaiyahan makaplagan diha sa simbahan Katoliko. Kamo po mga sibilyan, bintis baka kanang sa ni kamakop, with your respect sa atong mga igsuonan, yung Sisipi, Iglesia ni Cristo, uban pa. Ang inyo pong buhaton, maghimo po mong evaluation. Nga kini kinaiyahan sa simbahan nga gitukod ni Kristo, makaplagan baka ni sa inyo. Oh, mao man ni atong punto, wa man ta mingon magbarog dinhi nga simbang Katoliko mo gini tinukod, dili kay magubot unta ana. Ha? We are helping anyone kinsagay interesado makatuon. So, ang atong public catechism, atong tema karon kay simbahan man, among gipresentar dinhi ang karakteristik sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Nga kaming Katoliko baliko nako, mupahibaw mi nga kani mga kinaiyahan ni naa simbahan Katoliko kaplagan. How about sa inyo kaha? Oh. So from now on, maghimo ta og evaluation, mag-research ta. Bahala kung unsang referensya inyong gamiton as long as standard. Dili bias ba? Oh, kay namas Nehemias anas kaalam ni Salomon 8 bersikulo 8 nga ang kasaysayan makatabang mo pud na. Kay mismo ang Dios miapil mas kasaysayan. Kay ang Dios nagpakatao man miapil sa kasaysayan. Bisag ang Biblia sakop gyapon nas kasaysayan. Nga dili man ta makaayo bilin na tinuod kay ngano man ang mata mas kalibutan nakatestify ana. Nga kining mga encyclopedias, mga almanak, standard man ni. Di makapwede mo ingon nga bakak na kay buto naon nay balaod na magprotect ngayon kag bakak na pwede ka mapriso makiha ana ngano man. Before na gi-publish, giagi pa nagmakuti nga pagsusi. Nga nagtrabaho ana dili usa ka tawo, dili author, editor. Sa to pa dunay komitiba nga nipahigayon ana nga way gilabanan. Sumo na standard reference. Oh, mo na nga ayo lain na inyong buot. Manghangyo ko ninyo kasi maingon mo nga sa maning paria nga proud magay sila nga ilang simbahan mo tinukod ni Kristo. Dili na mo akong punto ha. Akong punto din is amo lamong gipahibaw mga Katoliko nga kining simbahan gitukod Ginoo mo ni iyang kinaiyahan nya makaplagan sa atong simbahan. Oh. Kamo pong mga dili Katoliko, hala, pag-evaluate pud mo. Nya tug-ani niya mi kung ma-perfect na ninyo, mahuman na ninyo evaluation. Kay kami makasumpay mo pud mi. For example, mayo kag Pedro, kisa may sumusunod ni Pedro, si Linus, namanas 2 Timoteo 4:20. Oh, si Clemente, si Evaristus, and support and so on hangtod ni Pope Francis I. Gilabanan man as dagkong kasaysayan. Og sa tuluhiya pwede po nato itugan. Isaysay. Oh, so kami Katoliko makasumpay ni. Like for example, ako, giorinahan ko ni obispo na karon sa Dumaguete, si Bishop
Singa ni Julito Buhisan Cortez. No. Si Bishop Cortez giordinahan ni Cardinal Vidal. Si Cardinal Vidal giordinahan po ni Pope Paul VI. Nga si Pope Paul VI ika-262 nga sumusunod ni Pedro sa Roma. Oh, so dunay apostolic succession. Ikaduha, ang Christianity nagsaulog nag 500 years ang Katolisismo sa Pilipinas. Unya gikas Espanya, katutog ingon ni nanay ganina. Espanya gikan mga misyonary nangabot dinhi. Giklaro man na ni Kuya Tito ganina nga sa Roma 15:24 o 28 si Pablo nagpangulikta og kwarta aron itabang sa mga Kristiyano sa Espanya. Kaya ang kasaysayan nagtugaan nga si Santiago nakaabot og Espanya, nagsangyaw dito mo na mga katsila na himong Kristiyano. Nya mga katsila nga mga misyonary nangabot dinhi og naghimong Kristiyano sa mga Pilipino. So dunay apostolic yapon nga succession. Like example, ang India, kinsa may ilang ikatudlo nga makasumpay sa mga apostoles, si Tomas katong maduduhaon. Kay sa kasaysayan, si Tomas ni abot mas India pagsangyaw. Mo nang mga Kristiyano sa India. So apostolic ang ilang origin kay makasumpay man sila sa India. Makasumpay man sila balik ngadto sa mga apostoles. Oh, how about dinis Pitugo? Mabita nang sa atong katekismo sa Suba, nagsige kog hangyo ni mga pastor labi na si Iltagon nga tabangi pud mi dinhi. Kay basig nasayop day mi. Nga kamo mo'y sakto. Nga di mo musulti na mo. Munang tug-ani mi kung kinsa po'y inyong ikadugtong balik ngadto. For example, no, 2021 taron. Si Pastor Talpulano sumusunod ni Pastor Soanso so pagka 1920 oh nya 1820 o nya 1720 1620 1520 1420 1320 and so forth and so on hangtod mo sangko tangadtos mga apostoles o pagtukod sa Ginoo. Wa man ay bugto kay ningon man siya ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan nga bisan dagaan si Pino dili makabuntog. Oh mo na nga among hangyo ipresentar na kay aron pud may matabangan kay basin day uroy og dili ni nasayop day ni nga kamo mo'y sakto di at least pud makatabang mo namo mo nang hantog karon naningil pa ko ana kinsa may gibinlan sa yabi ni Pedro. Ikaduha, makatudlo baka makapresentar baka putay sa apostolic succession gikan nimo